Pipila ka mga vaccination sites sa Cagayan de Oro City nawadan og internet connection hinungdan sa pagkadelatar sa pagbakuna. Samtang gidungagan ang vaccination sites sa Zamboanga City. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Tungod sa pagkawala sa internet connection kagahapon, nadelatar ang pagbakuna sa pipila ka mga vaccination sites sa Cagayan de Oro City. Bandang alas 8 sa buntag, nasinati sa vaccination teams ang connectivity issue sa server sa vaccine database. Hinungdan nga dugay nagsugod ang uban vaccination site ug ang uban gipapauli na lang aron malikayan ang pagtapok sa tao. So naay mga challenges po diya sa ilaha kay dili man gini lang regular nilang trabaho, no. Wala ni sila pa gyud ingon nga naka-experience at mga vaccination sites. So muto nga naay mga problema gamay, mga gina-troubleshoot and katong uban gyud nga wala na mapasa adto sa atong mga IT team nga main IT team core team gyud nga nag-troubleshoot. Mutong gi-shift to manual nato sila. Hinuon dali rasab na resolba sa IT team sa syudad ang maong problema. Samtang sa ikaduhang adlaw sa National Vaccination Day, sayo pa lamang sa buntag, miarangkada na ang 30 ka vaccination sites sa syudad. Ug sukwahi kagahapong adlaw, paspas na karon ang proseso sa mga buot magpabakuna. Gani pipila ka Cagayanon ang dayong milinya sa vaccination sites sa usa ka mall sa Uptown. Nakasabot na ko nga kailangan mangyud siya, requirements mangyud sa magpabakuna gyud. Kasi para protection sa inyo. Protection po sa akong pamilya ug kaning bata. Dugay na sa bunta gusto magpabakuna kining si Luisito. Apan karon lang misugot ang iyang mga kabanay, busa dali kining miadto sa vaccination site. Anong karon pa magpabakuna sir? Akong kaubas balay, dugay sila mo sugot. Miabot sa kapin 24,000 ang nabakunahan sa unang adlaw sa National Vaccination Day sa syudad, taliwala sa nasinatiang problema. Sa Zamboanga City, mitala ang City Health Office og 33,587 vaccinations o 86% sa target sa unang adlaw sa bakunahan. Apan duna pay 5 ka vaccination sites nga wala pa nakasumiti og report. Hinuon sa ikaduhang adlaw, nagdugang og vaccination sites. Malaking tulong nung pumasok na yung mga barangay sa mga mall as our vaccination site. Kasi yesterday on the first day of the National Vaccination Day, nakapag-inject kami ng 1,200 something for pedia alone. So that was 12 to 17 years old. So sa site mismo alone, so medyo komportable siya para sa mga bata nagpapabaksin. At the same time din para sa mga vaccination team din, komportable para sa amin kasi malawak yung lugar at spacious nga siya. Sa usa ka mall sa syudad, tulo ka handana ang gigamit para sa pediatric ug adult vaccination. Gilakip dinhi ang 6 ka barangay vaccination sites para mas accessible sa mga magpabakuna. Actually kulang yung supply ng Region 9 pero yung mga local government units naman ay bumibili din sila ng sarili nilang vaccine para maibigay din yung Pfizer. Kasi ang kakulangan natin sa ngayon is yung micro-syringe para gamitin sa Pfizer vaccine. Sumala sa DOH-9, bisan nagkaproblema sa kakulangon sa supply sa bakuna og syringes para sa Zamboanga Peninsula, ginahimuan na kuno kini og paagi sa nagkadaiyang mga LGU. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauloya para sa One Mindanao.